Ako nagpasalamat isip amahan sa barangay tungod kay nahatagan niya vegetable sama sa at carrots sa mga gulay nga iyang gipanghatag diri sa among barangay karon. So daghang salamat Ma'am Didi tungod kay ang imong kasing-kasing ana agud kanunay sa barangay Colorado. Ingon man sa ato ang amahan sa probinsya sa Davao del Sur, Governor Dudut Cagas o sa ato ang Vice Governor Sir Mark Douglas Cagas. Daghang salamat og mahinaot mi nga daghan pa moabot nga mga project, mga food pack nga moabot diri sa among barangay. Dito. Asa man tawo ani dire? Nako, namo ko trabaho. Wala siya. Ikaw. Buntag, pahatag ni Congresswoman Cagas, boss, gulay. Dapat nagyap. Okay, sige. Asa man niyo Kaya Kana. Pila man mo diha ka buok? Kani. Kita pong bata. So katabang ng gulay no. Okay. Sige, ato na mi. Okay. Kaya kang Congresswoman Cagas. Salamat. Ate Gina! Ate Gina! Ipahatag ni Gobernador. Salamat! Salamat. Okay. Ada, nga naman. Ikaw lang, Brad. Rata ni baba jo. Imo Asa imong balay? Naman nila. Tagay ni. Ika nila Gobernador. Kanay nay tao dire? Nay tao dito. Tawaga, palihog. Ayo. Ay gulay tay. Salamat ko ka. Ika na Ma'am Didi. Salamat ko. Okay. Ay, salamat kayo. Ay, ulay. Salamat! Okay. Okay na, wala ni tao diha. Dinita karon sa Barangay Colorado sa Digo City aron sa paghatag nining mga gulayon gikan sa pamilyang Cagas sa Davao del Sur. Kundiin ato karong gipili karong adlaw ang katong mga mas labing nang hinahanglan ang mga kaigsuonan nato sa nasampit na barangay para matagaan nato sa mga ayuda kagulayon. Ye, papilahan lang dire. Pila sila ka buok? Pila mo ka buok dire? Dili, pila ka pamilya? Et. Salamat. Okay. Ay, day. Say kastorya nimo. Salamat! Ika ni Congresswoman Cagas. Di kato lang panhiya lang ha. Tagay isa. Salamat! Okay. Kami ka pamilya. Paniya lang nay ang katong isa nay. Imong umaga. Paniya. Paniya lang. Agi mi dito. Thank you very Okay. Distansya lang boss para di makita sa video. Distansya lang ha. Larga. Say kastorya. Oy, okay kayo. Salamat. Salamat! Ayun, palitin sila. Paniya lang diri Brad. Okay. Tayo. Okay. Ay, si nanay oh. Kuha lang ka nanay oh kay lisod nanay. Salamat! Kang Congresswoman Didi Cagas. Salamat! Okay. Say kastorya ninyo. Say. Maraming salamat! Kang Congresswoman Cagas. Gulay, gikan ni Congresswoman. Say kastorya nimo. Nagkakaing salamat din tao na rin. Ma-interview mo. Oy, kang congressman eh. Darabos. Yo. Okay. Okay, sige. Say kastorya ninyo. Salamat! Ikaw ma'am. Salamat sa tanan! Ang Congresswoman Cagas po.
Okay, sige. Tara! So atong gitagaan karon dinhi sa may Barangay Colorado ang katong mga puri sa mong dapur. Boss, pag face mask lang mo boss kay nasa tagay. Ang Congresswoman Kagas. Oh, linyahi lang palihog. Salamat! Okay. Unsa na yung city? Unsa ni purok dire? Purok 5. Purok 5, Colorado. Salamat kayo. Boss, pag face mask ha? Okay, bawal way face mask. Salamat po. Okay. Salamat. Oo. So dire ang mga silingan dire sa Purok 5 sa Colorado among tagaan walay pili ini utog sa muduol dire. Basta distansya lang ha, distansya. Oh, nay, say kasturya nimo nay. Salamat! Okay. Salamat sa mga donor! Oo, sige. Thank you. Okay. Salamat din mo. Ika ni Gobernador Kagas. Salamat. Okay. Asa man yung balay? Asa yung balay? Ito na, sir. Okay. Salamat. Tibok ng mga kapitan mga pa ng Tigo City.